Ang pusong nasikop sa mga personahe sa Braulio A. Duhali Municipal Police Station, Station Drug Enforcement Unit, kauban ang mga personahe gikan sa SICAN, Davao del Norte Provincial Mobile Force Company ug sa 11 o SICAN Maneuver Company, Regional Mobile Force Battalion 11. Alas 12:32 sa kadlawon, ang duha ka mga drug suspect atul sa gipahigayon nga drug bypass operasyon sa Purok 2, Barangay Duhali, Braulio A. Duhali, Davao del Norte. Na-recover gikan sa mga suspitsado nga nailhan nga sila si alias Uning ug alias Randy, ang gidudahang Shabu sa lugar diin gipahigayon ang operasyon. Human sa pag-aresto ngadto kanila, gipahibalo dayon ang mga suspitsado sa ilang mga tawhanong katungod pinaagi sa pinulungan nga ilang masabtan. Galayon usab silang gidala sa buhatan sa kapulisan uban ang mga nasakmit nga mga ebidensya alang sa dugang investigasyon ug pagpasaka og kaso. Padayon usab mapadawagan sa mga kapulisan sa tanan nga magkanunayon nga magmaigmat ug mabinantayon sa ilang tagsa-tagsa ka mga palibot ug itawdayon mamatikdag kadudahang lihok labi na mahitungod sa illegal nga droga. Katropa, para manikan ang init sa ulo, mag Sanson Gold Coffee Mix ka. Makapangapi ka na, madasigon ka pa. Alang sa Nikos ang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Bong Omakial Gabri, XFM News.